Si Haji Ibrahim, mabuti presidente yan. Si Pagunayan Bis. Haji Ibrahim. Background yang menanti-nanti ya. Sama-sama ke kanan mahal. Ino tire mangka pikir iri biaya lian pehiseng Rayana unapa nganganung kata demi perai nawiai rasa meng Lawai dia ngapa sekitar Pai rais to manang ma beliai makin tay đèn Arai ada tapana na gunta mana inai ini kampung Yai na upomai watana gumai rani ai na go wow sudie iwan kai wai bisa ada semua bes yang berkenaan Wai nai du mai ngau đưa bưởi cá bia ai cô mambo kang Akai awa nai do suau data na bia sao au de sau panton Ayo apa kesambai ai corona dah yang mau nasariem Ai rano ne namara ang kamasa nasapal na virsag mayang Arai no dia di sodak kai na dia wawe giran dem Yai ne na dia nasi buai no na da aku mai apa meng Ai dia ri ku wis pantuan rak na mis tulawatan Asyai ben sadia patara bentong sa di dekapem Hati aku. Ay ben kapapuginan tangko ana nginon dani Ay mau kalaya gana pulau buanai doran Anai abis nai no dan sota ada mai ada anuren Aya una deang ay kelas siang anai ulah wen Aya dia saya ada nasi dia ada gana gua suka ada rem Amai ada Ingin nakaroon. Pasti ada nai Aduh, sadip sih. kira ada gedem
Nagia kusia layang sadak taraya idem Siayang nadara natara main sagia naman song Wawai sakalit anongan ko ay papungkitan Ay nanay no ko narenang ako ay nasikali ay ibang Warahi ay magianan suduan di na pareis di diente Anan saben to berapa gune ya dari mi petetan Hari berai no datura parwau do nama kanyau de Jaya mau nagogia mayurana nada Pagudesangku apa namanya anak lain anak gira kilala nanai nosti hidayatum wow mi aina ya dana muhai mi aina kanakan nasainuang nakata namang mama say on the way muhuniyeng Auring sabak na unalayan na dang arawin Ay na diyay ka panganuna sa bentog ginagin Gaino kuan panamang ko wabiyay saudetan Ay nanay sa kaditianongan sa panugod Ay ang tuwag na panalamatan ako ano si Bagay sa piyeng Ay ngayuanan yaw emis tulutan ay adil sadara la takay lokana isa kadite anungan sama sarwaw kuniman tuwaw nakadiyan biyayin wala kami ya kasu dengon lagi biliem ayante iya no ko ana pare ay siwa sa katana awaunem ay sama sarwa kuni mantua si bae rawumem anak sara katalum betana mai sekarang tindu
sa parin si sasalin daw na taman sa akin. Ay parin si sare ay mili ay namuan tiye sa akin. Arawi yadi matahidan ay mili pagam. Wow, tari na lawi ay nabay sa kaibigan. Ay lang nagiyan na naman sa wow bay ay abay ang kalabi ang pangam. Ay apay na sa diya patara alina kasana arana kayamang. Manakagiya mindayaw awanay nuha baldol ay ate ay nakata na mi mama sa diya na nasudeng ay engan nagabaluan sa derade ay ikan dinam. Bantugan nakarayang ako pamilya iyayin. Wow, makata na mi mama siya diya wow. Anak pa namang ko asulutan sa ampong. Baku dia nararang kumakalang ulalingon. Wow niya ay duso walat tada bis kaya inuwagare. Wow dia isnya isuluwa tanasimban sa dia peatayang. Tua nga dila kapatagan po wow raganday puang wow ragan na andeng ay lumalang kapakubulat kalungwak palagiyem yadi ay idea na ididiaw ba inuri ay istudiaw mga pangkaitan. Kana sanduwa orona nagawa soban tawben ayo amia katimbang sabar ako denarerang ang kumai dudia tora parod sokan alam mudenam yo ay no ay duaw la ka na ti dato kay amar tay ay ramang uday de la wa panamang ano mudang ya amo naranang ay biliyan ti austay ayakan arang unay no kuana ranay ngakay na pagpagsaruan unay yan na dekawan na daram yega na diwag adem wana nakata na maasik sadar yari liyan tesang sabak denare ay bunay ay no kuaw na pagnam ay kuaw ka saramiya nganu na
kanu bidai naon Ay mo niya itoring Nakalay sa mamuna. Nakalay. So, wala biya na. So,